Anong napud ko o gabi kanang kuryoso na yung andi dito pagkaagyo ka mabuhi ni siya sige tana ya magdapod ko o sudlan ako sa kamote kay kumana ko o tanom ko gabi largo ko nga to sa ako ang kamote ako kung tanawan naa na ba unod sige nga itanom kani siya. Karon ako nakukuha sa ako ang gabi. Tanong makukuha gabi. Tara. Ang gabi pa na. Kasi ano? Wala nangunod ba ya di ayo? Taha. Ang punuan ba kay ako orang lagi. Tagod-tagod niya akong gilubong. Unod ayo. Tara o, unod o. Oh. Wala, kanina na. Oh. Nangunod bandi ay. Anhin na lang ni nako ko din itanong. Kay mo ayon dahil di dinhi. Oh. Ah. No, nahulog ah. Lami ra ba ni siya sige iyon niya. Nagawon man eh. Lami ra ba ni siya nga isagol og sudan. Like ingon anang baboy. Unod ayo. Oh. Okay. Oh. Kanindot oy. Umang ko magdapon nga mo unod ni dinhi mga kaibigan kay ako ra man ni siya nga gi luyong gud. Kay akong plano niini akong tanom ini kadag ko akong itanom siya. Kanipod. Day, umot. Unyang gabi mga kaibigan, tanawan ninyo. Oh, naapoy unod. Oh. Duta. Hmm. Duta no? Nindot basta mag-ugi lagi. Basta kugi na ganita. Makakaon kita. Oh. Ako ni nga gi ano kani adto kong kuan Kwaresma. Ako ginang giluyong din he. Kani adto ning Marso kay ang punuan ingon ani punuan akong gitagod-tagod. Asa ka ang sundang? Action. Kani adto ni na kong Marso gitagod-tagod. O gilubong. Kay giana man ni nako. Na punuan. Kanya akong giana. Dayon
akong gilubong dire. Kay akong plano, inikadag ko, napagi daw. Inikadag ko, ako na pod nga itanom. Ako na pong ito, nung akong itanom, mao na nero na akong ibuhat. Kunya, nangunod di ay. Pasalamat ko sa Ginoo kay nangunod di ay. O, yung anak na nako kaniad ko, mga kaibigan. Unya, karon anhinin ako din kay laray nga to ngari ini kay mabuhi man eh. Kuhaan ni siya sa dahon kung magtanom kay para nga og hanginon dili ni siya matandog-tandog kay wala na may dahon, gusto naman ang dahon. Uni kung magtanom gani tuluan pa mo unsaon pagtanom ha kay basig wala pa mo magkatuway ani. Sa akong papa ingon anion niya pagtanom kuhaan niya sa dahon. Unya nangutana kung unsay hinungdan nga kuhaan sa dahon, ingon siya nga may kuno ng kuhaan sa dahon kay unay hangin dili matandog-tandog ingon ana o padayon o gamot. Una mga kaibigan, ang ako na suon po ni nako sa kong papa kay ako estudyante pa ko kaniadto. Kung wala gani klase, mutabang dito sa akong papa o pananom dito sa amuang nga bukid. Ayun ani na ni mga kaibigan. Karon, ari ko dire. Ana. Kay kani unta, kung wala pa ni siya bato, isimpi unta ni diha. Pero kaya may bato, ari na lang ni dire. Ini panahon ani buhi na ni siya. Asa dito akong sundang po. Kami kay ni siya dok nga isago sa butan. Tanukon. Kami isa ni siya barbecue ron. Ikas na pod. Kanidi ni nako siya patyon kay kaman silis man eh. Bung sayuno ni. Alam ni kay anupog kay gitamukan ko ning anupog panahon paghimus kuran kani. Dadako naman oy. Ipos na na. Last na ko nga pagtanom. Karon ang mga unod akong isuod na pod. Ay, yakang ojo.
kaning unura mga kaibigan, wa jud ko magdahom ani nga ni adi ay ni siya karon kay ang kinigod siya ako ra man gunigod nga giluyong kay ang akong plano para ra gid ni tanong nako karon pag-ibot nako kay naa man day mga unod. Oh, salamat pud hinuon sa Ginoo kay naa di ay mga unod. Paghan man day unod. Muni nga salamat gid kayo sa Ginoo sa kahitas-an nga naghatag ni ining grasya kay wa man gini nako damha. Muni pag-ingnon nga unexpected sa English pa no. Sige. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw sa akong video. Malingaw mo sa akong gibuhat karon. Subscribe sa wala pa magka-subscribe, like or share, comment. Salamat sa kanunay. God bless all. Pero mga kaibigan, unara ang amo nga nakuha nga mga unod sa ako ang wa damha nga unod sa ako ang gabi. Sige.